Sa istorya sa karaan, nagyod kanunay nga lungon nga moali sa agianan. Ang panasayod ba mo nga na tinuod kini dinhi sa dakbayan sa Sugbo, dili lang padugay. Kini ang atong sayran mga kapuso, pinaagi ni ining report. Creepy man alang sa uban apan alang ni Jingle Bernido. Cool kaayo ang lungon himuong sakyanan dili sa mga patay kun dili sa mga buhi. Hinungdan nga ang lungon sa iyang ugangan human makremate iyang gipa-convert og sakyanan nga gitawag og Impas, the Cool Coffin Motor Cruiser. Gani aron authentic gihimong hapin sa lingkuranan ang panapton nga naa sa lungon. Wa maingon karon na ginanam siguro mabidlag lungon nila bahay. So diha man to namo. So iko bitura to sa basement. Mato ni Mr. Bernido nga dili angayan kahadlukan ang lungon nga simbolos kamatayon kay kabahin kinis kinabuhi. Ang iyang suki sa pagkonverter og sakyanan nga si Mike ug ang team nini ang nagmaniobra nga mamahimong sakyan ang lungon. Unang higayon nga nakasuway sila og gamit og e-bike nga maoy makina. Gibutangan usab og mga suga aron magamit panahon sa kagabhion. Luwas na kining sakyan. Gani gisakyan nila agis kadalanan abanti atras halabirada. Customize gina siya para ma-fit in. Kaya originally ang e-bike taas mo to siya ligid sa ato gipamuban. Sumog na sud na siya sud sa lungon. Kung kaniadto kutob lang sa istorya kining lungon nga mobabag sa karsada karon tinuod na gyud di lang mobabag kun dili mo dagan pa. Sakay na. It's a cool ride. Cool, it's a cool coffin cruiser, all right? Pero ato lang po ikadumdum na sa maimpas atong kinabuhi na Ginoo na gusto siya maka-enkwentro ta, makailata sa iyang gibuhat nga cross para nato para mayusa ta niya ay pagkabanaw ng ngaman mo na to paglaom, di ba? Mato ni Jingle, ang kinabuhi sama sa usa ka biyahe, din mapadung ang tanan sa final destination. Ikaw, musakay ka kung ingoni ini imong makita sa dalan? Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.